Okay, ang kinabuhis tao, gitagaan ta sa Ginoo duha ka kahon. Una, ito mga kahon. Ikaduha, kahon nga gold. Nindot kayo. Unya kindo kahon, imo ning butangan ang usa ka kahon. Tanan nimo mga problema, kalisod, tanang mga discouragement, imong isud sa itom nga kahon. Unya, ang gold nga kahon, ato ni butang ang tanan nimong mga blessings. Mga utana ko nyo, na mo blessing, wala. Daghan gamay. Oh. Imong ibutang. At the end of your life, inigabli nimo sa duha ka kahon, mahibong ka kay ang gold box, puno kayo sa blessings. Nag-awas-awas. Amen. Unya, mahibong ka, kay ang ito mong kahon, pagsud nimo, pakabli nimo, wa na isud. O nangutan na kang Lord, daghan ko gibutang Lord, kay gibuhagan ko sa mga asawa, gibuhagan ko sa bana, kapoy kay Lord, na-discourage ko, akong gibutang diha. Unya, wa na isud lagi. O may ang Ginoo, ang pagsud nimo, nidito sa kasing-kasing. Amen. God is good. And all the time. Mo na igsoon nga, usahay di ta ka-count sa atong blessing. Di kita kahap. Mo nang ang problema nato, maski ginagbay nga blessing, ato yung i-recognize. Masigalay ang pagkatawa. Babe, smiley ko ang tapad mo, babe. Smiley. Bahalag ng kaon ka. Smiley yapon. Di, gamay ka na siyang blessing. Kaya matod pa ni Mother Teresa, ang pagsugod sa usa ka dakong misyon, nagsugod sa gamay smile. Igsoon, nawa ni tao, kay kuno kay busy kayong tao. Serious ni. Busy kayo. Mo nang nawang ginagmay nga blessing. Ginagmay, pero kung imo ni tan-awan pa kayo igsoon, nasod ta sa Lent. Karong time atong ipasabot ang Lent. Gikan ka na sa ating pinulungan ng Lenti. Kung sa may pasabot na, kung sa may pasabot sa Lenti. Ha? Uy, kaya ba mo wala? Aparehat Lenti sa kanang Latin. Pero kung imo ni siyang hubaron sa Ingles, slow down. Usahay mo ko ng tao, paspas na kayo. Kusog na kayo. Muna mga blessings, makalimtan na. Matod pa ni Sok Villegas, ningon siya, iyo ginigpalapdan nga, mo slow down ta. Para imo makita ang blessings, ang panalangin, nga imong nadawat, gikan sa Diyos. Pikpikan tapad mo, inang tapad mo, slow down, igsoon. Hello. Slow down. Kalma lang good. Amen? Wala nga, kung imong tanaw ng kinabuhi, kung mapaspas ta, o sa may padulungan na to, daghan kinipaspas, padong gyapon sa dagma, of course. Pero kung mo slow down ka, matod pa ni St. Francis of Assisi, iya ginigikanta katong, kakita mo itong Brother Moon and Sister Sun, ganay kanta dito nga, nagkaingon nga, if you want to live life free, take your time, go slowly. Atong balikon, be. If you want to live life free, take your time, go slowly. Tungkol. If you want to live life free, take your time, go slowly. Tanawa rin good. Gikanta ni ilan yung gipopularize ni St. Francis, gumikan kay gitudluan ta nga mohinay. Para mo makita ang blessings nga daghan kaayong panalangin nga gatag sa Ginoo. Usay din ta kabantay
Ang blessing usay igsoon makabantay lang ta kung natay problema o kalisod o mga pag-antos o pagsuway. Imo na siyang makita. Pero ang tao nga kanunay magbantay nga tanang mga butang, tanang mga lihok usa ka blessing. Kisa may mga minyo diri sa kamot. Mga minyo. Oh. Mga minyo. Kano sa mga last time nga kamo mga asawa, oy, inyong gidate yung bana. Ha? Ay, wana bar, tiguwang na bar. Oy, ha? Wana. Kano sa mga last time nga imong giagbay ng bana. Imong gihigap ang kamot sa bana. O mungon ka nga, gikan sa atong pagkasal, hantod karon till death do us part. Astulan. Di ba na gamay kayong gamay tuod, pero dako. Hey, hello! Kano sa mga katapusan nga ingon sa mga anak nga, Nak, I love you. Nak, thank you. Nak, take care. Nak, bye-bye ha. Kano sa man kamo ingon? Usahay din ni siya mastorya, gumikan kay busy man sa tao. Hello? Pagpikan pa mo ina, hunongin ang pagkabisin mo igsoon. Mao na ninyo si John Ortberg, usa ka writer nga, may kay nga writer pod. Ninyo siya nga, ang tao kuno nga, busy kaayo, ang sign anak kuno tawhan na kuno, usa ka na ka sign nga ang iyang kasing-kasing nagkaguliyang. Klaro! Nagkaguliyang. Bakit sa may busy, isa samot. Kanang busy kayo. Delikado kayo na, gumikan kayo, kasing-kasing na nagkaguliyang. Okay. Igsoon, nagi mga higayon, nga usay kita, atong pamalinungan pa kayo atong kinabuhi, gumikan sa mga pag-antos o kalisod ning kinabuhian. Pero mga utana ko ninyo, inyo bang nakita ang kagawasan o freedom or inyo ba nakita ang blessing panahon sa imong kalisod? Panahon nga ikaw gipasanginlan, panahon nga ikaw libakon, panahon nga ikaw kanang i-persecute, imo bang makita ang freedom? Or imo bang matanaw pag-ayo ang pagpanimalus? Normal kayong heart sa tao, manimaus. Gusto siya nga mulabaw. So natay pride. Hey, tarawan dapat ni mo. Ha? Igsoon, kanang nahigayon nga nata sa pain. Natay sakit. Natay sakit. Imo ba makita gyapon ang freedom? Imo ba makita gyapon ang blessing sa imong kasakitan? Sampol, ang imong diabetic ni grabe na. Imo bang makita ang freedom? Ikaw, ang imong high blood ni grabe na. Imo ba gyapon makita ang freedom? Tagsar kayo. Or naitaw kamo diri, naitaw nga ni persecute nimo, naitaw nga ni pasangil nimo, masigbuan mo wa ka mabuhat. Imo bang nakita ang blessing? Uy, wala asa mong blessing. Asang blessing? Nawagtang gumikan kay naglagot man ta. May impirno ta na. Kung maglagot ka, lagmit, may impirno ang tao. Uy! Kisa ba ganun malangit? Ano na pang lagot? Ano na pang lagot? Gumikan kay kining mga butang i-allow na sa Ginoo para kitang tanan mahibaw o di ta mo ignore ini. Di ta mo ingon ba, o sayang, uban ba, mamatay ang iyang parents, magpalabay, moadtog US, plitig mahal para makalimot. Klaro ha? Ang uban, ang ilang negosyo mabankrupt. Ang uban, magpalabay o mangitag lang ilingo-lingo para makalimot. Wow, ginay buhatos kasagaras tao, makalimot. Sayang kayo ang chance nga imong gi-ignore ang maong kalisod
kay among kalisod nagdakinig maayo sa imong kalag. Amen. Atong pakpakan ng Ginoong. Kay kung imong i-ignore ang kalisod, ang pag-antos, ang kanang persecution, ang may tabo nini, dili ka free. Di ka kakitag freedom sa mong kinabuhi. Number 2, di ka kakaton. Di ka kakaton kay naa may learning taliwala nini mga butanga. Ato ba nga lang yun? Ato ba nga lang yun? Okay, di po ka mo grow. Di ka mo mature. Hantod nga di yun ka makakita sa mong purpose. Mabitaw mga santos, all the saints, gikan sa time ni St. Peter, hantod karon. Nganong nangasantos sila, gumikan kay ilang nakita ilang tumong, tuyo, ilang purpose. O nang pangita ang purpose ni mo. Inang tapad mo, pangita ang purpose ni magsuon. Kita. Ha? Unya, imo ni makitaan. Panahon sa kalisod. Panahon sa pag-antos. Panahon nga ikaw gipasaginlan. Panahon nga ikaw gibugol-bugalan. Panahon nga ikaw biay-biayon. Imo ni makita ng purpose. Usahay, di takabantay nini kung imo ginintan-aon pag-ayo gisoon. Amen. Pakpakan ito ginaogson. Mabitaw nga, hinumdong ko sa storya sa usa ka bata, kailan mo ka ng butterfly? Kailan mo la? Di ba ang butterfly, wa pa siya ma-butterfly, moagi mag-egg, larva, unya, egg, larva, worm. Unya, nasa cocoon. Ang cocoon, dito mo sud ang worm. Pero pag sa butterfly, ang worm sa cocoon, muusab siya, mahimo siyang liquid, gumikan kay magpurma sa balik. Atong bata, kita sa cocoon. Lipay ka siya. Gumikan kay gusto siya nga mulupad ning butterfly. Iyang gigwang cocoon. Iyang gitsa, butterfly, fly! Suwa man mulupad. Wa pa mulupad. Ay, kay wa man mulupad. Iyang gikating ang cocoon. Para ang butterfly mugawas. Pag itsag balik niya, wa gyapon mulupad. Hello? Ngano man? Of course, wala pa man ma-fully develop ang iyang kanang ang iyang paghimugso. Kay sud sa cocoon, igsoon, ang butterfly magpurma siya, ang worm mupurma sa butterfly, hantod ga 1 month mugawas siya, hantod nga mulupad siya. Anang process. Inaani gyapon ang atong kinabuhi. Why shortcut nga pagkat-on? When you experience difficulties in life, when you experience troubles, persecution, ayaw di siya palabiya. At tabanga, gumikan kay makaayo ni sa imong kinabuhi. Amen. Kay kung imong isurkat, like na cocoon, nga gikating lang, nakalupad wa agad kalupad, ikaw po, di ka kalupad. Gumikan kay gusto man ka magsigpakal, kanang gusto ka makalimot, mobiya, di na magsigot. Gumikan kay gusto lagi makalimot, kay komportable manggod kung dili ka musgot sa mga butang kay sakit kaayo. Amen. Pakpakang Ginogson. O na nga, sa Bible, gibalik-balik ni 40 ka times ang endurance. Ang word endurance, pag-persevere, gibalik-balik o 40 times. Mabitaw na ingon sa St. James, chapter 1, verse 3, ang maong kalisod o pag-antos o pagsuway, gialaw, para ang endurance magawas. Di man ta ka-endure, di man ta maka-experience o endurance, kundi ni mo gawas ang mga pagsuway sa kinabuhi. Ang kalisod sa kinabuhi, di ni manggawas. Para magawas na igsoon, mo suway gini. Suwayon tas Ginoo para manggawas ning atong pag-persevere o pag-endure, maka-endure ta. Kita no nagsitag pray, Lord, grant me the grace of
perseverance. Wa gini ang uban mo nga, Lord, maka-endure to ko sa mana, Lord. Oy, nagpray mo ra. Nagpray mo na wala. Lord, grant me the grace kanang of perseverance. Makalahutay ka sa mong mission, imong pag-serve, makalahutay ka. Unya ang Ginoo mopadamag kanang bali ba nga situation ba? Mopada siya kanang badlungon nga bana, badlungon nga anak, badlungon nga silingan para nga makalahutay ka, makaagwanta ka na ining mga tawhana. Unya makagwanta ka, awan makaingon na ka nga kinitawhana yung naglusod-lusod ako ning langit. Mao na akong Ginoo. Gumikan kay siya mo naglisod ako. Makabantay naman ka. Kung makasabot na ka, nga mo ni ipadas Ginoo. Pero kung di ka sabot, magyaw-yaw ka hantod mawagtan ng kakalinaw. Di na ka peaceful, igsoon. Batay pag naong, di pag yun peaceful. Sahal. May nang bahalag unsay dagan, basta gwapa gyapon. Sama ninyo, gwapa gyapon. Amen. Atong pagpakan sa Lord. Nga, mangutang usab. Kamo nakasuway na mo mga kalisod. Kasuway. Grabe. Kasuway na mo kanang mga kanang pagbasangil sa ubang mga tao. Kasuway mo nga gipapahawa mo. Ha? Ay sus, kaninduta. Unya unsa man yung reaction? Sakit. Oh, unya unsa may nakaayo niyo, unsa may resulta sa inyong sakit? Naglagot. Awa na. Naglagot. Pildi ta diha. Exon. Anin siya. Kung sakit, makaayo. Gumikan kay ang sakit kung ikaw sa pag-antos na kasuway o kalisod o i-persecute ka igsood na ay kaayuhan ana gumikan kay taliwala sa sakit ang imong kinaiya mausab. Ang imong kinaiya mausab. Sa una, di ka mutagad sa muslingan nga batignaong nga kada kusog mo kaon nga invite mo may ka mo kaon. Hantod, oingon lang ka nga, akin ni, makalangit na nako. Ako ning abibihon. Makasabot naman ka. Gumikan kay in pain. In pain. Mupurma kini sa kaayuhan sa mong kalag. Sa imong kaugalingon. Mupurma nagpag-usap sa kinaya, unya hantod kung mausap ang imong kinaya, makasabot ka sa dagan sa kinabuhi. Amen. Atong pakpakan sa Lord John. Ako lang i-share gamay akong storya kay ginang kong padre nga share tong gamay nga agin mo Diyos kay para kanang kanang para makatag pong storya mo. Anyway, ako igsoon ang uban wala pa ila si Brother Jesse ko nagpuyo sa Liluan pero before na may family business. Unya ang among family business usa ka traybahan. Kanang batarima baka butangan bag kanang kargamentos mga maps company mo na mo negosyo unya pila istorya ato laning dalion pila istorya kaming upat kabanagsuon nagdas kumpanya na ako'y manghod nga laki na ako'y duha ka igsuon nga babay unya pagka 2017, kaya ba mo no, grabe kayo, before 2017, nag-pray ko permi nga, Lord, grant us, maunta Lord, ang akong mga manghod, akong igsuon, mabless sila. Pero may kong pray na nga, mabless sila. Wala ko mag-pray sa self. Pero may kong nga, akong ginikan na Lord, tagay mayong kanang panglawas. I mean, things like that. So, pagka 2017, wala yun na ko damha. Nga in the person of my brother Jimmy, nahitabo to nga ang kumpanya ni Saka daw ang pag-ayo. Unya, ako may nagdas kumpanya. Tanaw niya nga ang asset ni Saka pod, ang income ni Saka pod, hantod nga sabot ang tulo ka nagsuon, ang babae ug usa ka laki. So pagsabot nila, wako. Gumikan kay Liluan ko puyo, sila mandawi man. So, di ko epil sa sabot. Sus,
Pagka 2017 kay bawa mo unsang matanga, ila man na-convince akong papa nga ila kong papahawaon. So March 2017, no, January, February, March, kana nga month, grabe kayong struggle na ko, gumikan kay gikas January, akong papa magpadungog-dungog na. Ako manghod, nagpadungog-dungog na nga papahawa na niya. Gumikan kay mapuli sila, kunya, pasangil og taman. Grabing pasangil, butang-butang og taman, grabing pabutang-butang. Pero sa gihimo na ko ato, kamuno, kita no, kung lain tao pasangil mo, okay lang. Pero sakit kung pamilya ni mo mapasangil. Labi na kayo mong gigugma. Grabe God. Close kami sa mong gisoon. Kada Sunday, nga to sa San Miguel, St. Michael, kanang parish, no, kapilya ro, kapilya. Dito sa kanang San Miguel, sa San Remillo. Kada Sunday, magkuyog big ampo. Magdungan may, mangantap may. Ana may kasuod, ana may ka-close. Pero tungod lang sa kwarta, gisoon. Tungod lang sa kwarta. Nya mo na to nga, gisigyan ko hulog, nga pahawaan lang tol kay kami na po mo take over kay daghan kay lapses. Daghan kay kanang mga problema kay mo ni imong problema magsubayan ko niya. Wala ko hibaw sa subay kay wala mo gihimo ato. Subayan ka na mao ni kung damage 5 million kuno na. Kuyawan ko na kay nakadamage ko 5 million niya ko pa niya may grogod. Pero akong papa sige ngono ko nga pahawa lang yun dong. Akong gina nga pa dong muhawa ko. Pero huwata ko karon tuiga 2017 until December ko kutob para han ayon tanan ang accounts akong ihatag ninyo ang kanang mga customers akong endorse ninyo han ayon na to di ni disud ka ng puli mo nga mo kalibutan ayon sila nga di daghan kagag mga baklag ito nga manglagot bigyan tanong first nga akong impression naglagot yung gayud naglagot ko sama ninyo maglagot yun kapasangin lang kung sa gibuhag gihimon ako nigawas ko sa opisina ni ador ko pero pag ador na ko nagsigaw ko hilak gumikan kay sakit kayo gumikan kay wa ko mag-expect nga ang pamilya inganaan ko pamilya nimo ako mama silent ng mama nako pero mauro yun nilaban ako itong time pero wa man say boys kay ang lucky in person of my brother o akong papa mo magigamit sa Ginoo so kada ador nako usaryo kong pangayoon ni Lord tagain to ko kasing-kasing nga forgive makapasaylo Lord I love them so much ako man ang pamilya Lord tagay ko kasing-kasing maka-embrace ka pong ko di man dali ison hindi dali nagbalik-balik ko sa adoration ka opat sigog pangayo mo rin yun grasya ako pangis Ginoo nga makapasaylo lang ko kay bawa mo unsay resulta inikakita na ko sa manghod imbis nga siya magsigtulisok mugakos ko unya wala ang pain nawa naibong ko bang ganun wag tangan nawa ba niya akong papa amokis ko sa papay pasangil storya mokis ko gumikan kay nawa gid nakana ko ba nga grabe sa Ginoo mangayo lang yung kinasing-kasing pari gitong himo kamo nabatay mga times atong kinabuhi nga pasakitan taw nya nangay ka sa Ginoo kanang pasaylo or kamao kong pasaylo lisod ning tinuod nga pasaylo igsoon gumikan kay ang tao kung makita ka sa tao ang imong dugo magsurok maglagot ka sukmago nimo kultaho no pusilon nimo maglagot ka pero ang Ginoo grabe kay ka manggatagon basta di ay magambot ang muluhod niya pagkapinakilak hangyos ginugtaman siguro ko hamuhatag yung Ginoo gid amen at ang pagpaka ng Ginoo igsoon nakasabot ko atong tayba gumikan kay ang Ginoo maski
mas kanang karon bitaw nagsuwat ko atong time mga blessing, mga goal na ko sa kumpanya. Grabe kay ang goals kumpanya nga mao ni may tabo in 5 years, in 2 years ako nang gi-project mo sa kumpanya. Pero baliman agi pada nga answer sa Ginoo. Kalisod, pagkabungkag o pagbahin-bahin ang iyang gipada. So pag bungkag, pagbiya na ko sa kumpanya, priting hilakan ako kay, gumikan kay ang mga tao. Wala gali ko ka-say goodbye sa mga tao. Wala ko kaingon nga, dong, kamulandri ka. Wala ko ka-say goodbye na-attach sa mga tao. Gumikan kay simple kayong taga-bukid nga narabaho sa kumpanya. Kunya, kumana to, dool ko sa mama, dong, sige lang dong, masamay buhaton mo dong. Ambot lang mo, wako sabot ng si buhaton ako, gumikan kay, wala pa ko negosyo, nga lain. Unya, iya kong ginan nga, dong, kung saan man, hatag si papa na mo ka na pabaon, wala agitan ma. Masig piso, wala agitin taon mo hatag. So, lakaw ko, kanang, ninaog ko sa pisina, without knowing nga, wako'y kwarta. Wako'y dang kwarta niya, nahanumnum ko sa amigo nga, bay, kadang inang papa ni mo nga maski buhatag sa gamay para lang yun sa kanang makasugod ka ba. Pero wa man, ako rang gihangad sa mahal nga berhen. Mama Mary, ikaw rin gimabaw ni. Pag naog na ko, akong gimbers ko mama, akong ginang papa, pa, sige lang pa. Okay lang. Anyway, good luck. Kanya, hoping unta nga kining kumpanya mo, lambo gyapon sa iyong pagda. Hoping unta nga same gyapon nga dita mag-away kay pamilya ro gud-gud. Kano mag-away banta kwarta gud ni pa. Pero aton tay mungayo ko niya wag pabaon. Pero wa man ko kabangayo. Wa ko kabangayo pod. Maski po ingon ko nga tagay lang og pamilya na ba para kanang magsugod kog negosyo. Wa ayo ko kabangayo. So naog ko nga wagi sapi pagdaog nako dagan ko sa kumpanya, namay na ako'y gamay nga service, yato sa kumpanya, dito ko nag-grocery sa ilawom sa Acacia Tree. At the same time, ang kumpanya nga akong gitukod, igsoon, gamay rapod kay good, kumpanya nga kining biofuel. Usa kumpanya nga recycle sa mga sodas padung sa fuel. Sodas usa ka waste padung sa fuel. Hibuon mo fuel. Mao na akong gamay negosyo ron. Kay ba mo grabe kayo ang Ginoo. Lingkod ko ngaji sa Rosario paguman Mama Mary wala ko. Unya wa man ko ipunan nanghuwam ko sa mga amigo. Awara gano, grabe kay mga amigo na ko akong hilman. Akong mga barkada sa negosyo, mo akong hilman. Ho magasang kwenta, nguban 20 ra gitunol kay mo ra pa makaya pod. Ginagmay at least nga natunol. Unya after 1 week gitawag og manghod. Tol, napam kay utang ning usa kumpanya tol. Pati gipasahan ko sa utang. Ano man tol nga wala bang ko'y utang na ako naman gi-clear ang mga kanang mga payables ya di imo ning utang kamay perma ni sige wala tol wala ba ko'y kwarta gyud di kabayad pero sa may mahimo ni sige lang tol ani lang ako lang dawaton gapon ako lang ambin naman sige kay ako itubang sa kanang supplier ako na nga tubang akong gitahag sa mail. 10,000 ang buwan kay para lang yun mo sibog ang utang ba hantod di pagisam kontinto nawag na pa siya tol napagila ang kumpanya nga wa ni mo bayri pastilan tulo ka kumpanya igsoon di ko kalimot nga nagsettle mig kanang bayad data wa pa kay puhunan unya ni bayad pa ka lisod kayo lisod magsugod sa negosyo okay ra magsugod ka zero. Pero lisod pagsugod sa negosyo kung negative na daan. Negative na daan lisod ka pagsugod. Kisa mo ka ng mga laki ng accountant nga moingon sa kana magnegosyo ko na ipuhunan naa pero pagsugod og negative. Wag man laki only the grace of God.
Only the grace of God. So karon close yapon mi. Suod yapon mi kaya kumanghod aton time 2017 pagka 2018 gumikan kay ang yang barkada kay mga swindlers man na involved sa kasong gamay hantod nga ang ilang kaso didako hantod gidakop siya na preso karon sa Liloy, Osamis. Kaya ang kontra si Mayor Kimbo kung nahinumdum atong iyang anak Kimbo, iyang anak gi kanang kidnap sa Busayap unya kay kidnaging ako manghod naa sa mga kauban nga may kimuskarte nga sila kuno mo rescue mga islag 50 million. So di man kapor ng insect 10 million ipada ila gibong gikuha ang kwarta gikuha why gihimong trabaho. So dito ang ako manghod na preso. Igsoon sige po yung magkinatawag communicate akong itudluan how to accept, how to love, how to give. Taliwala sa iyang kalisod kay na preso man siya o naman siya chance nga makapangmasangil pagyud dito dapita makahatag sig kanang pagpamayad sa mga sala. Anyway, igsoon nganong gialaw ta sa Ginoo nako. Nasabtan ako karon nagkatong mga butanga i-allow to niya nako gumikan kay para makaton ko pagpasaylo. Di man ka makaton pasaylo kung dili ka, kung walay tao nga mukontra nimo. Kung walay ka kontra, okay lang pangitag kontra. Dili ka kamao mo pasaylo kung walay mga tao nga ni pasangil nimo. Ikaduhang rason nga nung gi-allow to sa Ginoo gumikan kay gitudloan ko niya sa pag-surrender. Lord, wa ko mahimo. Negative pa ako finances. Wa ko mahimo kundi ako gitahan tanan diin nimo. How to surrender? Fully surrender sa iya providensya. Kaya sa mga natay mga wealth o bahandi magsalig man ta. Hello. Magsalig man ta. Wa ta kay bawo nga kining mga butang nga atong giguptan hinulman ra mabitang length ang iyang present tense. Length ang Ginoo nagpahuwam tanan kabtangan nga naa nato karon di na ato iyon as Ginoo ada ang kuna gumikan kay one click pwede nagkuhaon karon sa Ginoo. Amen. Total surrender makaibaw mo no kung kamo makasuway mo wala gyud kwarta aw natural asa mo surrender. Wala yung kwarta, wala yung bahimo. Ultimo ikabayad, ultimo sulod sa mga tao, di ka kahatag. Kundi imo lang pikong mga tao, unya na lang ha? Patay. Usama yung mga tao, bupikpik sa ilang pamilya, mo ingon nga, unya lang tamo palit bugas, ako pa suldo. Pero yung paita, luoy kayo. Gitudluan ko sa Ginoo, nga mo let go. Let go. Gitudloan ko sa Ginoo para ako makita ang akong purpose. Gumikan kay ang akong purpose igsoon mao gitong negosyo nga karon nga iyang gihatag pag-recycle sa mga waste to energy, waste to fuel. Mao na akong gamay nga negosyo karon. Pero gikan sa usa ka truck pagka 2017 sa truck nga kagang gubaon pagad kay mitam tagbarato nidagan akong upat ka truck karon daggong truck gumikan kay ang Ginoo mo'y nag-bless. Grabing blessing gumikan kay imong gi-entrust na sa Ginoo. Amen. Unya imo makita ang plano sa Ginoo. Grabe kayo. Imo makita ang plano mo sa Ginoo, kanang plano sa Ginoo makita nimo. Imo makita ang iyang pamaagi. Di ka kakita sa plano sa Ginoo, di ka kakita sa pamaagi sa Ginoo, kundi nimo atubangon ang kalisod nga imong na sugap kanang na-encounter igsoon. Amen. God is good. The Bible says in Isaiah 55
Verse 8, ang akong hunahuna, dili imong hunahuna. Ang akong plano, dili imong plano. Mo na gingon sa Ginoo igsoon. Mo nang kita kung natin plano, mayintag ma-align sa plano sa Ginoo. Dili kay imong plano. Kay kung imong plano perme, mukhang kag my way. Kanang kanta ni Frank Sinatra ba nga my way. Kantas patay. Igsoon, karon okay naman mi sa pamilya pero gawas lang sa umanghod nga preso sa Liloy, pero ako yung napamalungan nga ako manghod usa gyud siya sa mga instrumento nga gihatag sa Ginoo nga para ma-fulfill ang plano sa Ginoo. Ako ang gisuwat nga blessing desire list, nagsuwat mga plano sa kanang imong negosyo. Plano akong gisuot ito nga maghimo ko gulang negosyo nga mo ni recycling. Na realize kini soon. Na realize kini in 10 years. Pero realize sa Ginoo pinaagig sakit nga situation. Amen. Mo nang hantod karon bitaw makaingon ko nga pagka maayo sa akong manghod. Ingon akong wife nga dong kung makita mis manghod mo dong, ako yung aksun. Ako pasalamatan. Gumikan kay tungod niya nahimugso ang JCB, ang kumpanya nga nakatabang kay kinaiyahan igsoon. Nahimugso ang dakong kumpanya nga nakatabang sa ecology. Gumikan ini igsoon ang kumpanya nga karon nakatabang sa ecology, nakatabang usab sa kanang atmosphere. Kay grabe man kayong paggamit sa mga kanang mga carbon nga nihatag og kadaot sa environment. Mo nang kami mo ni-replace para ang environment, para ang kanang panganod, para pod ang kanang environment limpyo. Gumikan ini. So pasalamat sa mga hudi. Pasalamat ko niya gumikan kay siya maghimong hudas. Hello. Sa mga imong hudas, usay mong good kita di ta kasabot. Kung nay hudas sa mong kinabuhi, pasalamati na hudas sa mong kinabuhi. Amen. Kasi ba hudas sa mong kinabuhi kano? Kasi hudas, lingan tapad mo. Lingan tapad mo. Di na hudas ha? Gumikan kay kung si hudas, si Jesus di balangsang. Kung nga si Judas, si Mama Mary, di masakitan. Kung nga si Judas, walay pagabanhaw mahitabo. Ug tungod ni Judas, nahitabong plano ni Yahweh, nga dos anak, nga kitang tanan, iyang luwason. Mo nang, for me, kung namin Judas yung kinabuhi, pasalamati na siya agsoon. Hey, iyang bana, Judas ang bana? Ang asawa mo Judas. Kaloon na kaya sabi ba, ang asawa ni Judas sa yaw-yaw. Kung nakay Judas, matod ba ni Badroy gabi kay nagkanang live misa ka ng RF, matod ba niya, Brad, pagkaninduta na kung natay Judas, muna pagkapalangit na to. Hello? So kung makita mo Judas, in person sa umbana, inang ginong Lord, salamat Lord, makalangit na ako Lord. Bigyan tapad mo, inatapad mo nga, salamat kay na kay Judas. Kung yung Judas namatay na, salamat kay po. Egsoon, di kita mawas paglaom. Kay do, naani mga tahuan na sa atong kinabuhi, pero makaayo na to. Makaayo na to. Mato pa ni Father Bing Arellano, ningon siya nga, kanang more pain, more gain. Niya kay ang mga tao kay lain man, more pain man, more pain, more gain. So, egsoon, ang prutas, ang bungas pain, makaayo kayo. Masig sa laing porma nga, tungod sa Judas, ikaw nasakitan, makaayo gapong kaayo. Wanang karon, grabing freedom. Karon, kung naman kalisod, pag-antos, pagsuway, murag waan na lang yun.
murag okay lang. Kung nahudas, okay, ako yung embrace kay kung ano gani, kanang makalangit na ako. So kung nakaihudas, or kinsa hudas mo, ayaw yung kanang baliw kay makaayo na nimo. Amen. Amen. Oh, pipikan tapan mo na kisa mahudas mo ron. Kisa hudas. Ha? Learn to surrender. Kung naihudas sa mong kinabuhi, learn to surrender. I-surrender sa Ginoo kanang tawhana para ma-convert ng tawhana. Para mausab ng tawhana. Ang problema na to, God, kay sige tagyaw-yaw. Sige tagyaw-yaw. Di ta mo antos. Ang tao ko na di mo antos, natural, di masantos. Hoy! Gamay pa antos, makatabang na sa mong kalag. Gamay pagantos, dakong pagantos, pero magsugod sa gamay pagantos. Pinaagis gamay pagantos, makatuon man ka sa pag-usab sa mong attitude, sa pag-usab sa mong kinaiya. Igsoon. Hinumdum ko sa usa ka kahoy nga gwapo king kahoy, sa usa ka hill nga nasa sunga. Wala pa'y bagyo, ang kahoy gwapo kaayo. Ang punuan, baga kay gidahon, ang iyang trunks ligon kayo. Unya ang iyang punuan gwapo kay purma. Pag human sa bagyo, nagusbat yun ang kahoy, bati na kay tan-awon. Ang kahoy, naghilak ang kahoy. O paghilak sa kahoy, nakadungog ang usa ka bird, langgam. O miduol siya nga, kahoy, gano'n nihilak man ka? Ingon na yung kahoy, sakit kayo akong naagian tungkol sa bagyo. Sakit kayo, ngano man kahoy, gumikan kaya ako mga dahon, gamay na lang. O sa mga kakahoy, oy? Tinuod na kay dahon nga nangagtak, pero na pa may nabilin. Bay ko na, ipa ko ng dahon nangagtak mo. Iyang giyapan, sugod ang dahon nga nangagtak. 1, 2, 3, 4, 500. Kintos ka dahon nga nangagtak niya. Giipa ang nabilin. Paghihap niya sa nabilin, perti mang daghana. 1, 2, 1,000, 2,000, 3,000. Ay, di ako kahap. Daghan kayo, bird, ang nabilin. O may nga na bird, kahoy, ikaw nagtanaw ka sa wala ka magtanaw sa blessing nga naani mo karon. Amen. Usay kita magsigit nagtanaw sa wala to tanawa nga dako pang blessing ang nabilin. Amen. Usa ka asawa ni complain sa bana, bati agnaw ni bana na ko palahubog pag yun. Uya, bati agnaw gid. Wa ko lagi na nga ter. Isuwat ragud ang maayo sa bana nimo. Unya, sa pikas kanang papel, isuwat mo ng batis sa bana nimo. Isug-suwat. Pag suwat sa embar kanang mga maayo, may mamuluto. May mo atiman. Hikutibo kayo ba? Iyang isuot ko pil. Daghan man kayo. Naabot man ko sa gatos kabuk. Unya, ang bati, gamay rin kayo. 20 rin kabuk. O ter, tanawa. Gamay rin kayo. Batas banan mo, daghan ang nindot. Ay, tanawa ng bati. Ang nindot tanawa para magwapo na, para mahal mo na si Dorsa Dumas. Unya, balik na sa bird. Dihila ko sa bird. Okay, thank you. Kahoy niya. Thank you, bird. Sa imong tambag. Ay, salamat, pero bird. Nako'y problema ba? Ang mga sanga nako, wala na may dahon. Naguul na ko, kay walay dahon ako mga sanga, nga nahagtak sa ground. O may nga ng bird. Kahoy, tutuki pag-ayo. Tutuki pag-ayo. Tutok ang kahoy. Pagtanaw niya na may gamay na salingsing nga sanga.
Ang lesson ini matod pa sa bird kahoy sa kinabuhi kinahanglan ta mulit go. Kay kung mulit go ta na ay ubaabot nga maayong mahitabo sa imong kinabuhi. Amen. Siguro ang ba na karon mawagtag trabaho ay nagkaguol gumikan kay na ay laing trabaho nga mas maayo pa gyud. Siguro ang negosyo mo karon tungod sa audit na kanang nakupog o naguba or nasira ay kaguol gumikan kay na ilang gwapo o maayo o nindot nga ihatag sa Ginoo. Amen. Just let go. Hilak labong kahoy pod kay tanaw mo sa mga leaves nga to sa ground. Og mingon ang kahoy nga kanang bird naguuli ko sa ko mga leaves nga to sa ground. Maluoy ko nila kay mga laya naman sila. Og mingon ang bird pagkabuguagin mo kahoy. Pagkabuguagin mo. Kibo ka ang dahon nga nagtak sa kanang imong trunks padung sa ground malata ng imong dahon ug mamahimo silang fertilizer. Og tuon ni mutubo kag balik. Igsoon ang pag-antus, ang kalisod, ang pagsuway, ang pasangil, ang tanang pag-persecute nimo makaayo na gumikan kay kung ikaw imo na nga tubangon makahimong mutubo ka ug makasabot ka sa planos Ginoo. Amen. Mao nang ingon ang bird sa kahoy, bird bulakan ka nga naay fertilizer nga imong nadawat ug gumikan nini ang imong dahon mudag og balik. Og lipay na kay wang tree. Lipay na kasi gumikan kay gitambagan siya sa bird. O ang bird milupad nga malinawon. Hello? Hi. You like the story? Yes. Asa man mo? Atong tulo. Katong kahoy nga na-discourage o nag-ul tungod kay daghang dahon nga tuwa sa ilawom unya gihap daghang pang nabilin. Or asa mo mo sa kinabuhi karon? Ha? Katong sa leasing? Or katong fertilizer? Ang uban, kung kamo nakasanatay mo kalisod, katong fertilizer. O kamo nakasanatay mo kanang loss, kanang saligsing. Kung imong mama namatay, of course, mag-uulta. Pero mulabay ra gihapon. Mulabay ra gihapon. Amen. Igsoon, mag-pray ta. Hoping unta nga kamo kitang tanan pinaagi nining hamubo kay natong panahon sa pag-spend sa Ginoo karon maka kuha ta og maka-bound ta sa grasyas paglahutay, pag-agwanta, liwala sa kalisod, makahatag yapon tag kaayo nga tos uban nga naglisod-lisod nato. Please bow your heads and open your heart. Igsoon. Bulakan ka igsoon gumikan kay ang tanang blessing, ang tanang kaayuhan imong nasinati. Imo yung gining i-recognize in front of God. Try to recognize Him. Try to recognize it in a form nga ikaw kinasing-kasing nga makabantay na ining panalangin nga naanay mo. Ang usa ka kahoy, na-discourage siya pero nalipay pagkaman. Igsoon. Natay mga tao sa itong kinabuhi nga lisod sabton. Natay mga tao nga lisod kaayo idadun sa atong faith. Gumikan kay din na patambag. Natay mga tao nga lisod kayo kanang pakisama o imong tudluan dili na magpatudlo. God teach you to let go. Teach you to let go and entrust your brother
to Him. Gumikan kay wa kay power nga muusab kaniya. Wala kay gahom nga muusab kaniya. Only God, only Jesus, only the Blessed Mother mo'y muusab sa tao. Usay maning kamuta nga muusab ang mga tao. Unsa man ta? Tao ta. Right now, name that person in front of Jesus and Mary. Sa imo lang huna-huna, name that person. Kanang lisod kayos, dadun, lisod sabton. Name that person and ask the grace to forgive. To forgive. To forgive. Ikson, kay bawa mo anong lisod sila sabton, gumikan kay hangtod karon nangita sa masabot nila. Hangtod karon nangita sila maminaw nila. Hangtod karon nangita sila mahigugma nila. Kinsa man ang tawhan nagipada. Kinsa man tawhan ang ilang ipangita. Ikaw pa. Ikaw ma. Ikaw nay. Ikaw tay, ikaw te, ikaw kuya. Mao ka nang ipangita sa tao nga lisod sabton ang imong higayon, ang imong oras nga maminaw ug mohatag sa imong gugmag kaluoy ngadto kaniya. Kulang lang gyud kayo siguro pagsabot, pero kung maminaw ka, di nimo masabtan unsa kaayong Ginoo. Ikson, in life, dili ka mausab kung hantod karon nagsige taglikay-likay sa kalisod. Kung hantod karon naglikay-likay tas tao nga tong nga lisod kaayo sabton. Ato ba nga istoryahi gaksa sabta kaluyi higugmaa kay naa si Jesus taliwala sa iyang pagkabati, naa si Jesus taliwala sa iyang pagkaway-ayo. Igsoon sa ngalan samahan Anak Espiritu Santo. Amen.